What's up guys? For today's video, managbo mig birthday. Managbog birthday. Bitaw guys, padulong di mig dagat no magpadagat di mi uban sa mga anakins ni Dodong. So nana di mi sa highway guys no. So gawat di mi sa kauban ni Dodong kung kinsa mong ubanan padulong dito sa dagat kay lagi sa dagat do nila giheld ang ilang birthday. Kapoy gini guys ni ma-birthday nga ditaw imbitaron magwat-wat ta kung kinsa atong madunganan padulong dito sa ilang birthday. Simple ra ang atong outfit dai mga maninay kay lagi wa man tagi imbitar sa kapoy gini guys ni ma-birthday bitaw nga wala mo gimbitaron yang imo kung giubanan labaw po dahil nga wapod nakatuod kung asa dapit nga dagat ang ilang mikaliguan samantaan ni mga ligo ta o magsuroy ta Bilihat tita? Ya, bilihat tita mga. Ay, gani. Ada diro. may gani guys kaya abdik ang atong mindset na kadungtong ta nga biletita day mga ligo siguro ko kay nakatuod pa kung asa dapit kaysa among gibanan na unsa naman ni nga ako na may nakatuod ang among gibanan wa na may nakatuod noon Bilis, lulubog yo. Bilis mo to, bilis. Lahi. Maram, gitar nga wala ka ba mag-gitar? Hindi na una na niya. Wala mag-gitar, maglaila ni. Bilis mo ni lulap yo. Bilis. Mga dalaga. Di pangbiyaan na iyang kuan. Di pangbiyaan na iyang sinilas. Di pangbiyaan na ipangulong. Oo. Ay. Try. Ano dito pa to? Nya na kang picture dia maugaw ka mas. Maugaw ka. Kapag taging gitar na hita. Dili kita tampo karon sa. Dili kita tampo karon sa mga kargador dito. Isam beauty po ko. Kardio. Tara. giabot na day mi diri sa amo ang padurungan no ini na birthday guys na wala gi imbitar so kuan day uyuan day ni Dodong day ang birthday no so nanganhi mi diri kay para makaligo sa mga bata sa dagat ba pangunas day lang dagat init isa nang diri grabe ka ibutang na inyong mga kalo dito ko kang papa ko Sa pa na diya da. ma-birthday mi karon pero wala mi giimbitar. Muning ma-birthday nga wala giimbitar. Tahipi. Maganap kaple. Tahipi sa amin diri sa Daplin wat sa amin sa Singyas. Kay murag di pa makaya sa among mga kuan. Among mga beauty. Na mag-adto mi dito nga wala mi giimbitar. Diri sa amin magpahipi sa Daplin no. Maglantaw-lantaw sa ta diri sa mga view sa Kadaplinan. Ano ni Dodong ang nag-birthday day no, yuan ni Dodong. First time na ako nga makaanhin diri nga kaliguanan. Dito dapit na side mi ko dito nakaligo mi sa una dito oh. Unsa ni siya nga tawag nga? Birthday to ni Shirin Liada, Banta Liada. Nagato tag Medina. Dito dapit to dito. Layo Dito sa anahan eh. Dito sa kuan. Parko. Diya ang law dito. Dagan ang aminan sa bato. Dagan ti mo aminan. Mas mo yun. Ya, dagan to dati talaga. Bilis mo to. Ano na? Dodong. Naman Dodong dia oh. No, Dodong dia. Bago pa man me. Bilis mo, Chirin. Dana? Hanggang si Leo naligo na oh. Abi na ba siya ni dagat ni diyan? Ito na, lagi na. Sa kuan biyan na anang indupil. Indupil ba? Dani ra may wala mi dito. Dimenta ko gani Dodong kuan kayo. Ano na trabaho sila dako na kon na. Kon na. Di. Dani ra mi. Miligo ang mga bata oh, galigo. Pero kayo, Gandong. Gandong ito dai. ini ka diya. Ano ba to? Ako mo nang para ipit ko ni mo kon. Ay gono ka lang. Di kami naguno dito balay. To sa balay. Ay ba itong tumas bukid lagi. Dito lagi yung balay. May guno. Dito balay ni gina naguno din sa karton. Balay gani dana ba ubos? Oh. Sino pakyaw dala?
Si pa man yan ganang kandiya. Papayo yan na. Papayo. Papayo. Ipalit mo siguro na nandiyan ang lutit eh kana ilang bang house. Di ha. 20 ka karton. Ang tabang ko. Pero di pang ubo ba mo niya mong liguan di pang ubo. Bata. Nagani ka te dagan imong kwarta diya te. Ako? Si Lia ba dagan ako yung kwarta? Kalas mo na kasi mo dun. Hmm? Kalas. Ano to ka na kita sa kwan balas? Di, aligod ka ta. Kaya diya dapat dito ka dito mo ka. Bugna dito. Lagi mo kanang masaw ka na mapal. Jakitan ko ganang sila panito. Wala pura mas dagat. Ali sa dagat head ka ba? Dun mo ba tama? Bata. Wala santi ame. Sila sinila. Mga bata nang ligo. Di man taga diya man ako. Kada kay kwarta mo na. Sulan ko. Balas. Santi pala. Santi pala ka. Ato mama. Mama. Palinga ito man sila pili. Wala may kami mga baba. Bukad mo mga baba. Dito ra mo bilin, dito ra mo ka bag ka. Ali og Susi ti ko week. ayo kasi mikmik ra. Hmm? Agpa. Cute pagkuha nga. Kanya pagbalik nimo maulaw na kagbalik. Ano na ba ito? Mo gani. Balik ito. Mo gani nga pagkuha gani larga na lang yung daghanon. Mungkin ko ipapagat ng cake na kuan. Spaghetti ra ako kay. Ano na yun? Maha. Di lagi na barko sa kuano. Mga lugit, mga oil ang karga na. To. Mauli ang dami ang mga bayot no kay lagi. Among mga nakin si pang tugnaw na din kami pod usap pod mi nga gipang tugnaw na din na kaya sa among power na magdugay mi diring dapita. Ya ang uwan kabunda ko na gid guys, dili na mi magdugay-dugay pa. Gika malagi daw mi na mert di o di na mawala ang biits mga bayot no, di ba? Nagpula-pula pang litson. Gibas o yan ding dudong o fights na libre ng sudan na mo sa panihapon.